Ang nag-post si Teach John. Yan. Oo. Si Teach John. Oo. Unya ana tong Maestro. Oo, ana tong estudyante nga nag-message sa iya ha. Hi sir, maayong gabi. Okay. Namagsak man daw ka sir. Ay. Nga wala man kay discuss. Agay. Nya di pa ka mahangyo, wala daw na learn imong student. Oy. Tapos mamagsak pa ka? Agay, gisita. Oo. Pag di nimo na ipasar tanan, amping kagyod. Ayan. 3 or 4 days nga di mapasar, good luck sa imo. Agay. Dili pa ka mahangyo mo kag naay na learn imong student sa imo, how dare you? Kung dili nimo na ipasar ang imong gipangbagsak, amping lang sa dalan. Ayan. Kay dili man mi magsaad sa mahitabo sa imo. Agay. Naa lang kay duha ka adlaw og dili nimo ipasar tanan, pag amping lang gyud sa dalan. Agoy, gipinahanday na ay timeline. Di ba kinsa may Na ay time limit. kinsa may di makoraan ni Radyo Mandong? Yeah. Di ba? Nakaingon asa naman ang respeto sa mga estudyante ngadto sila mga magtutudlo. Maupo day no, tama Oo. ka diha day. Oo, di ba? Magag di Grabe na pod no. magag Kinabuhi na gyud sa magtutudlo, ikambyo lang sa grado. Kabalo ka Radyo Mandong ang mga komento din kay Oh, sa mga viral komento man day. niya siya. Ingon pa to sila nga threat na sir ipapulis na ipablatter na siya. Ibablatter na. Oo. Maputo nga nag-file na siya complaint letter para kanang bahin anit og Bahad man gud Oh, aday. niingon siya nga kung magkinaunsa man. Ay. Laliman mo na gitagalan na siya duha ka adlaw. Mhm. Di Di ba? niya Duha ka usbon ang ihang Ang gado kuyawa sa desisyon estudyante sa oy. pagbagsak. Oo. Isog kaayo. Magkita sila sa karsada.